Okay, good morning mga kawaray. Adi kita sa junction sa Riverside Region, Hapalapag, Northern Samar. So iningat to an tipa Barangay Sangay, an iniman ang tipa kadto sa Barangay Kapakuhan na po baga kayot niya. So yan, ato toyo makadi kita sa Barangay Sangay ito. Oh, tara, let's go, matron kita. Okay, maawas ko na kita kay diri na to kayaan sagkaon kay waray kita kambyo. Concrete and highway ngadi sa Barangay Sangay. Marker san Barangay Sangay Buri dito pa paragtukod na kami nga di ya na ito so, until now ini pagyap. So ayan. Okay. Ayan oh. No face mask, no entry. Ayan. May yan. Checkpoint sa Barangay Sangay. Mas pagyapunan tradisyon, kultura nato mga waray. So, let's go, mamatron kita. Diretso kita nga to sa simbahan. Diretso nga sa Barangay Proper Sangay. Yan oh. Ang baryo, oh. Mintado. Okay. Kaganasan no, Bisaya la, ligid san salog. May din yan Main Street sa Barangay Sangay. Ayan, nayabot ka po ta may pa misa. Kauna ko nga dir nalat kiti abot.
Burunyaga naman ang magkakasulod sa simbahan. Nagalar, gada, yun sir.